and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nganong ikaw pa? Ayaw ko kadlok ka, uy. Uy! Pamitaw eh. Joke ra to, migo. Hay! Askang manyahag lihok ining tindira, uy. Mupay nagdali ta. Magtabi pa man. Maon lagi. Ako naman, murag ikan mo sunod. Kita lang niya, tamigo. Amaya? Naghinukto ka manak? May problema ba? Unsa man sulti ko. Andam kong maminaw og mutabang kung ituhuan nimo nga doon ako'y mahimo. Ay na lang, uy. Kiwa na paglaom. Milabay na. Ha? Kuan ba? Giyasi ka lang, Chuko. Kahigayo naman yun unta to. Ang unsa man? Ang gi-offer ni Sir Jeff, good? Ay, ambot nga no, gid. Kanindot raman ta sa gihatag niya nga kondisyon, di ba? Ambot nga nung imong i-turn down. Wa ko makasabot. Ikaw, sige kag pabilib. Nga wa kay laing gilantaw, kundili ang maayo na mong kaugmaon, ang kaayuhan na mo, among kalipay. Unya, nanauntay grasya nga miabot nga makalipay na ako, imo sa giparaw. Hain man dihang imong concern para sa among kalipay. Nga sa ato pa. Mao na hinungdan nga milayas ka? Mao cute. Kay ako na lang utagtoy manimpad ba para nako, para sa akong kagalingon. Kay kumusandig ko nimo na wa parag bogi mahitabo sa akong kinabuhi uy. Magpabilin kong uyamot. Gisapot ang akong anak. Sorry lang ga, ha? Nalangay, yung gamay. Wajay kaso, naunsa man ka. Kadiyot sa ha, nagapos sa akong tiyan, good. Wa pa magkumukaon. At usang sula na nga tong mga tiyan. Ako ni mo prepare kay, wa man good ang katabang. Kalit nga, doon ay emergency nga tawagikan sa ila, maong nananghid nga muadto. So, ikaw rang usa ang ni aron sabay. Kumpiyansa ni mo, uy. Ingay imong parents nga mukuhag dugang nga mga tao gikan sa agency. Uy, total maka-afford magid mo pasweldo. Ay gitugot nga mag-inusara ka, uy. Naamay ubang helpers dinhi, pero on call. Kay wa mo gyud kumpiyansa si mama. Unya, ingon iniron nga na akay gibati. Unya pagyot tuwa milakaw ng stay-in nga kuani mo katabang kay dunay emergency. Unsaon man na nimo? Manawag nimo. Kay naibaw man ko nga dili ko nimo pasagdan, diba? O lagi, pero sige na. Diktarin lang ko kung unsay imong gusto. Ako na imo prepare sa imong food. Lingkod ka lang diha. Sultihin lang ko sa angay na kong buhaton. Kung unsa man gani, kay ako nang tumanon, ma'am. Unsa man? I love you lang ga. O, sige na. Ingon ini. Hi. Basta naman ka diha. Hope you have a happy day. Happy day ka dyan. Bad siya? Sobra pa. Ya, saman. Doon ako'y katabang. Dali, pe. Lingkod. Basin pagmalingaw ko. Kitsa lang kasulti ni Amaya sa garden? Si Roy man na? Ay, Sir Roy. Tawag ka nahagi ko ng bataaw eh. Pagka-gentleman naman giwat. Paka-in love. Ako saman, huwag manguyab ni Amaya. Kaya ko magka-oyab na sila eh. Kaya paka-edukado ng bataaw eh. Kamang mo respeto. Basta, nakita na ko anang bataang tanang nindot yung kayo kinaiya. Di ba pa himaslanon?
Klaro kayo nga nagsunod gyud sa tunog sa Ginoo. Ano wag tao na palahos na din sa bayo eh. Kay gisapot man ang usa. Kuya kaya makatilaw nagbanghag si Roy ron. Kay lain na ba nagtara si Amaya? Namulang na mga mula siyang gibati sa bang tao. Nga wag gyud tayo kalibutan kung naunsa siya. Magampo na lang ko, Jem. Nga dili na siya mag-iningon anak ni Roy. Ako na siyang ingnon nga kung mangita magani siyang uyab. Di na mo itaglain eh. Si Roy na iyang piliwan. So may mga problema? Daghan. Oo? Unya, anang daghan nga imong gingon? Nakoy usa nga mahimo na akong matabangan? Ay, wa good. Pero sakdi lang kun doon naman gani, ingon talang unya ka. Udo-ulog mo sumbong ra unya ko nimo. Aron ako mahibaw-an nga ikaw gi makasulbad. Kay Huy. Huy. Ha? Nasa bang ka, uy? Nga naman. Mura bang ko kag blanco kaayo nga nagtutok nako. Paakan ta ha. Amaw. Isa ra good, mura lagi ikaw maoy wa si mo kagalingon. Ikaw tingali doon ay bugat nga problema, no? Oy. Nagyod. Oh, basig ikaw di may nagkinahanglan o panabang. Sakti lang kay inon talan niya ka. Kung matimbang-timbang unya na ako nga may ikatabang ka. Tuloy nakita mi si Jared baga ganina sa downtown. Saman nauli na? Wa pa man. Pero taysa nga mo ingon man ka nga nagkita mo sa downtown nga muadto man to siya ni Aiza. O bitaw. Madiretso ko siya ni Aiza gikan siya nga mipalit og haplas kanina kay maghihilot ko siya. Ni kinsa? Ni Aiza. Sa katawanan. Ang mahimo resulta sa hilot-hilot. Ha? Ansay? Kuno sa may buot na kung ipasabot. Ayan na lang ko pangutan Kay kung unsay sunod nga mahitabo, ipaniguro na ko nimo nga mahibaw ra unya ka. Maghilot na ta. Taod-taod naman tang nahuman og kaon. Nakapahuway naman sad ko. Yoso, uy, nanug pagani ka. Mao ba? Ingon na lang ini. Aron, dali ra ko mahilisan. Unsa kay maayo kong mag-red wine ta? Bisa gamay lang good. Ikaw, ganahan mo ka. Ay, kitang duha ang inom. Pero okay sa nang imong pamati ba? Maayo man ang red wine good. Wa man tay kabalakan. Pwedeng mangutana. Go ahead. Minom yung kag hard drinks, di ba? Oy. Dili ko malimod nga nabuang sa kog kadiyot anang inom-inom tungod sa akong mga barkada kani adto sa wa pa mi magkailan ni Amaya. Kinilaging way ginikanan nga mag-check up kun unsa nay akong kalaki maong lago, patuyang. Kay akong lola mang good, maglisod magsigsakop sa akong bisyo kay kun moduaw dinhi. Maayo masakit kong budag itsing-itsing. Pero abi nimo, sa motuo kag sa dili. Sa dihang nagkaila na ta, unya, sige na kong uban nimo og simba. Kalit yung nahayagan na nga akong huna-huna, Jared. Gipadati nga ka sa Ginoo para maoy mo giyan ako paingon sa katarong. So thankful kaayo ko nga miabot mo ni Amaya sa akong kinabuhi. Jared, please promise me. Nya unsa? Bisig magkinaunsa ang kalibutan. Ayaw ba yung taon ko biyahe, ha? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!